Estudyanteng lalaki patay tungod sa hazing human sa initiation rites sa usa ka fraternity sa Zamboanga City. Ano yung report ni Cyril Chavez? Nagbangutan ang pamilya sa 21 anyos nga estudyanteng si Joselito Envidiado kinsa namatay tungod sa hazing diyang miabot ang lawas niini sa ilang balay sulod sa lungon. Matud sa uyuan niini nga si Efrain El Nido, buutan og matinabangon si Joselito ug wa niya damha nga mo isang puta niini sa iyang kinabuhi. May prinsipyo at respeto sa pagkatao. Ewan ko kung bakit ganun na lang nangyari. Na ako naman, siyempre, sino naman makakala na ganun lang nangyari sa kanya. Lakip si Joselito sa unom ka aplikante nga gipalawom sa initiation rites sa Tau Gamma Phi Fraternity nga gipagayon sa balay sa pamilyang Kubol sa Doña Martha Drive sa Barangay San Jose Guso, Zamboanga City, Domingo sa buntag. Nadala pa siya sa Zamboanga City Medical Center pero gideklarang dead on arrival na. Gilayong gidakop sa kapulisan ang nagdala sa biktima sa ospital nga si Marcelino Vinas Jr. kinsa giingong master initiator sa mong fraternity. Atol sa follow-up operation sa balay kung asa gihimo ang initiation rites, lakip sa gidakop si Roldan Paler, ang external Grand Triskelion. Ana na silang kustodiya ang 12 ka miyembro sa fraternity, samtang unom ang ginapangita pa. Nakuha sab ang nasa 108 centimeters o kapin 1 meter nga brown paddle nga gigamit atol sa initiation. Kasuhan og paglapas sa anti-hazing law ang mga lider og miyembrong nalambigit sa hazing. Parents ang complainant po. So sa ngayon, ginagawa ongoing yung paggawa ng mga dokumento sa pagpile ng kaso. Samtang giimbestigahan sab ang usa ka pulis nga giingong nalambigit sa nitabong hazing pero wala pa nag-report sa Zamboanga City Police Office. Wala pa'y pahayag ang Tau Gamma Fraternity kalabot sa insidente. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.